Di na ako ni makaya, bay. Sakit akong hawak. Eh? Ay, kini. Ya! Ya! Pwede pa magpatabang, ya. Kaning kuan ba, kaning balas. Ako lang pasulod aning sako unta ba. Dali raman, gamay ra gud. Ah, hindi na po ni mura manig manyakis pero sige na lang. Oo, kana, kana. Palihog lang sa kuya ha, kay kanang di mo ko makaya ko, sakit ka kung hawak na ba. Naina, kuya, eh, sige na magnisim, bang, nyakis. Aya! Di asa kaya ha, kay nasa ko'y kwaon. A few inches later. Wow! Ya! Ya! Pamainit sa! Alis sa dire, pamainit sa. May kape direk pan. Mainit sa dire ka. Balot sige ka. Pero eh. Ay mo gamit ani, ma'am, kaning cheddar? Oo. Cheddar na nga. Ang sa babaan na, gisagulan ako na siya og kuan kanang isa ka kani kana. Oh, Yeah, pimento. pimento. Wow. Ano sa iya? Kani mong kuan bang? Sige ni kag katawa yan no. Nagdugay ko si mga ganina kag maglaing ni kag. Lain mo rin ba ba? Yati ang doon manyakis ko di ba na nabuyagan ni ko ba? Ah, nabuyagan. Ay, may kape. Sulay, init-init pa man jud kay ng kape. Hubag ba oh. Mo ko katawa, no? Gani no, nakuyawan kay ko si mga ganina. Duha gani ko patabang sa mga kay. O kana ng kape. Gamo ning kape, ma'am? Oo, kay ana diri sa imuhang ba kay init man na. Basta di ay maayo na. Okay. Sali. Asa nga kape, ma'am, sa? Sunmig. Sugar Ah, free kani? na siya. Kani siya? Oo, sugar free na. Kape. Masan mig ba? Oh, lower calories pa gid na siya. Siya ko ma. Nigang kapihan na oy. Ikuan diri ipundo. Oo. Mga kuan ako. Uy, am no? Uy, gaban. Hindi na po, uy. Lagi Nangi ang kay abi na. kamura kang nagtisngi. Kaon pug panom ha. Sige, sige. Kaning unsa ni siya kaning pimento ni? Pimento. Yan, napipan, oh. Sige, sige. Tama to, ma'am. Busog na ko, ma'am. Oy. Ay, sayang kayo. Ay, lang ako. Tama, busog na kayo. Lami po kayong kape ba? Hala, ya. Ano, nahulihan ni mo baba. Ha? Nahulihan ni mo baba. Ha? Na, tama palagi ko, no. Lang, init kayo. Lang, lami kayong kape ba? Nainit kayo. Sige, kape? Sunmig. Kani? Sugar free. Sige, San Mig. Niya, eh. Kulang, ma'am. Sure, ma'am. Nawala yun. Naulian. Ano, gwapo na jud ka. Oh, lagi ni gwapo na yun ka. Lagi. Hala. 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 Ya! Ya! Yung trabaho diri wa pa rin man. Yati tuhan na to boy. Yakis jud di ay. Nagburot.